Mayong buntag sa tanan mga kaigsunan. God is good all the time. Salamat dining matahom nga panahon nga gihatag sa Dios nga sa makausab makahimo na sab kita sa pakikita dinhi sa atong matahom iglesia sa Central Church o din sa Atis. Og dining kabuntagon akong ipaabot sa ang pagpumusta, manitong pagpumusta sa atong mga kaigsunan, mga kapaglawom nga naa-account sa Facebook nga nag-live o sa atong YouTube. Akong ipaabot ang maniton nga Happy Sabbath sa inyong tanan. Og usab nining kabuntagon ang ipasalamatan ang higayon nga gihatag usab kanako ni Pastor Mike Antonio nga atong mabtikon og kusgan nga missiologist. Tungod kay iyag yung gipasugdahan mga kaigsunan ang maong buluhaton sa syudad, no? Ang atong mission evangelist o siya ang in charge sa AMR sa ato nga mission. So muna nga kung iya kong giisip nga senior, ako po sang giisip nga master. Kay kung miskutag Muslim ministry son siya ginay master. Ako sunod lang ko ini. Nakaw na lang ko niya og kining lakang gamay sa academic pero pareha lang yapon migson pero actually siya gud ang master tungod kay pag miskot kag Muslim ministry amo ginang iyahang kinaon magisunan. Ako gasugod planta og kining tuon observer tungod kay mao man ni ang atong direksyon sab sa atong gitahas nga bulaton ining pagkuha og missiology nga program. Ang akong gamit nga title sa maong research mo ang pag-reach out sa mga magindanawon. Ug mo po na igsoon nga atong ginaampo nga ang Dios makatabang nga matapos kini nga buluhaton, kini nga libro o posibleng ato na sa magamit igsoon hilabi na sa pag-ibanghilyo sa syudad. Nalipay tagson nga ang City Central Church nga ginimulahan kaon ni Pastor Bagunog naghimo ining talagsaon nga programa igsoon o kining gitawag nga seminar ang Urban Evangelism. Usa kini ka manindot nga buluhaton igsoon nga atong tagaag pagtagad nining hinapos nga panahon. Tungod kay sa atong nadunggan gikan pa atong Miyerkules, Huwebes ug Biyernes usa ni kadako nga tahas sa katapusang panahon ang pagmensahe, ang pagtudlo, ang pag-ibanghilyo, ang pagpadayag sa kahayag ngadto sa tibuok kalibutan. So nining kabuntagon igsoon atong ipadayon no, ang atong pagtuon. Gitasan ko ni Pastor Antonio nga ipadayon ang pagplaster sa mga panglantaw ni Sister N.G. White may tungod sa pagministeryo sa syudad. So muna atong giuluhan ni Mission to the City, Ellen G. White Perspective Part 2. Mao na igsoon ang atong tumong karon og akong gihangyo nga samtang ato ning duyugan sa pagtuon inyo tang suportahan pinag sa pag-ampig igsoon nga ato gini siyang maplastar sumala sa plano sa Ginoo kay mo ni siya igsoon ang dakong hagit kaon sa atong iglesia. Daghan kay mga tambag mga councils nga gihimo ni Sister Ellen G. White mahitungod ining butanga. Og ato na siyang i-plaster o ipadayag kaninyo nining kabuntagon. Tapos ako sa ipabalo kaninyo igsoon sa atong presentation ining kabuntagon, taas-taas di gamay sa igsoon kay mo muna ang gihatag ni Pastor Antonio Sakua. More on videos, taghantag mga salida nga ato ipakita karon. So palihog inyo lang ning pasensyahan nga presentasyon kay daghantag moving ato makit-an karon igsoon pero mas short lang na 3 minutes, 4 minutes na pinakatas de 7 minutes. So muna sa igsoon ang atong mga kuhaan o pagturunan kay diha nato makita igsoon unsa to pag-contextualize ang buhat o ministeryo sa syudad. Actually na naman tayo ginahimo sa atong iglesia igsoon, no? Kana atong mga community service. Sa distrito crowd sa Marbel, naga-start pa ta og build up nining mao nga klase nga ministeryo. Pero sa akong ginaingon nga daw lisod pagud kay sa igsoon i-plaster tungod kay naapay mga butang ato pang
husayon sa tunghuna kay ang kasagaran gyud natong punteriya igsoon kanang mga remote area. Mo gina ang kasagaran natong punteriya basta ebanghelyo ang atong sigutan. So muna nga atong iplastar karon og una akong balikon pagbasa igsoon ang giingon ni Kristo diya sa Mateo chapter 9 verse 35. Ang sinulat ni San Mateo nagsulti dinhi, "Then Jesus went about all the cities and villages, teaching in their synagogues, preaching the gospel of the kingdom, and healing every sickness and every disease among the people." So, ato nakita nigsoon nga aniya ang modelo nga si Kristo gyud ang sentro niini nga buluhaton. Ug muna siya ang gitawag nga mission of God. So ang iyahag yung plastada igsoon sa iyahang gitawag nga pagpadako sa mensahe iyang giplasta diri sa syudad. Una mo ato sa mga villages o sa uban pang bahin sa kalibutan. Pero sa atong nadunggan nga igsoon sa mga lectures ni Pastor Antonio nga din murag last na ang city. Nahimong last ng syudad. Tungod dagson kay naay mga kahimtangan ganaw naglisod tagson og plaster. Tungod sa mga panghunahuna sa maning usa ka pangutana, should Adventists leave the cities? Kinahanglan magyud mo biya kita sa syudad. Muna ang pangutana igsoon. Tungod kay naay mga libro nga sulat niya po ni Sterling G. White, may tuwing Country Living, no? Kini nga book. Muna ay naghatag igsoon og mga panghunahuna nga kasagaran sa itong mga kaigsunan, nag-aauhag yun nga mubiya ta syudad og muadto ta igsoon sa kabukiran. Muna siya ang mga ideya. Apan sa atong ito aton isang giplasa atong Miyerkules, ato lang gisubli igsoon nga kini mo ang isyu sa ato karon nga pagpangalagad, pagserbisyo ka adunay mga nag-ung-ung diha sa tunghuna igsoon nga kinahanglan kita mubiya sa syudad, mupalayo sa syudad. Tungod kay dinhi sa syudad naa dinhi ang daghang tentasyon, daghang kasalanan, og din adunay paghukom nga may tabo ining syudad. Muna nga daghan mga kasunan kani daghang grupo kaniadto nga mipahawa sa iglesia og miadto sa bukid tungod kay ilang ikuptan kini mga tambag mga kasunan. Ato 1946 na-publish kini nga libro, pero sumala sa mga studies igsoon naay mga diferensya ang maong presentasyon. Pero sa akong pagbasa ini, ako nakita sa giingon atong Miyerkules nga ang idea sa tambag dinhi White igsoon mao lamang ang pagpadasig kato kung unsa ang benepisyo sa pagpuyo sa kabukiran. Apan ang libro nga gipagulakan igsoon sa ato nga mga kadagkuan nga ginasuportahan igsoon morning ministry to the cities. Ug mo nay nahagkan mga pagtulon igsoon nga atong makitaan ug atong mapasundayag ang mga pagtulunan ug mga leksyon ug mga pamaagi unsa ato igsoon pag reach out ang naa sa kining gitawag nga maong syudad. Karon akong ipagawas ang una nga video nga din atong makuhaan og gano gyud nga kinahanglan igsoon atong i-reach out ang maong syudad. Na dito sa kano? Na dito. Pasensya lang gamay sunod kay wala tayo audio. Ato na isang pabuton gamay. So kini igsoon nga presentasyon. Na dito ang kano. Hinay ang audio dire. Dito. Okay, so inyo nakita nigsoon ang hulagway diya kung unsa ang atong palibot sa tibok kalibutan, ang mga syudad nga gipangapadayag karon diri so nga din usa ka dakong hagit nga ato karon giatubang sa tibok kalibutan nga sa nagkadaiyang mga syudad sa palibot igsoon ato nakitaan ang mga sitwasyon, no? Ang kabisi sa palibot, ang mga tawo nganto nganhi og din diha sa mong syudad igsoon ato makitaan usab nga daghan pod ang nagpuyo nga mga pigado ang ilang kinabuhi.
So dako ang challenge igsoon ining atong gitawag nga buhat sa syudad bisan asang dapita sa tibuok kalibutan. O giplaster ining video nga diin naay gitawag vertical villages. Unsa nang vertical villages mga igsunan? Ito nga kanang gitawag nga mga kon kaniadto ang atong giadtuan sa kabukiran mga bukid, no? Mga bukid igsoon. Pero ang bukid kaon nga atong adtuan diri sa mga dagkong syudad kana mga high stories igsoon nga mga building. Nga din mas daghan pa ang nagpuyo kay kumpara nimo sa gamay nga bukid. Sa kadaghan sa tao sa palibot mas daghan ang napuyo igsoon sa mga high tower building. Ang muna mga igsunan nga usa ka dakong challenge nga atong atubangon nini nga panahon. Og I hope nga inyo ning matagaag patagad igsoon og makuhaan og pagtulon-an nga kini nga dapit igsoon nga atong isgutan. Amo ni siya ang God's Vineyard. Sumara pa din Jiwat sa manuscript 1:1874, the cities and the villages constitute a part of God's vineyard. So what na nag-focus lang at wala na ito i-exclude ang bukid. Naaga po na sa itong bulaton igsoon nga tagaan na ito ang mga pagminsahe sa kabukiran. Apan kabahin igsoon sa atong focus kaon ang syudad. Sumala sa atong i-plus na igsoon sa timeline sa atong General Conference o sa atong church sa worldwide gikan sa 18th century hangtod sa 2000 atong nakita igsoon ang ups and downs. Niagi kita nga ang atong church daw mibiya sa maong pagpadasig sa pagwali sa syudad. Apan mga kasuan, salamat nga niagi mga katuigan atong nakitaan sa atong iglesia kung unsa ka importante ang maong pagpangwali sa syudad. Hangyo lang ko igsoon sa atong mga technician diri kung pwede mga tawag kining connection kay sa gingon ganiha daghan tag video nga atong i-present karon para sa paghatag sa matag usa ka nato og hulagway nga atong makuhaan ang gitawag nga ministeryo sa city. Samtang atong ipadayon igsoon. Ingon din si Sister in White ang iyang kabugaton igsoon. Nasulat niya itong June 11, 1909, when I think of the many cities still unwarned, I cannot rest. It is distressing to think that they have been neglected so long. So muna igsoon ang naa sa burden, naa sa maong abaga sa atong giila igsoon nga propeta sa iglesia, nga si Sister Ellen White. Nga din ang maong buluhaton igsoon usa ka importanteng butang nga ang tagaag patagad dining panahon na. Hilabi na ining hinapos nga panahon. O sumala niya igsoon sa insulti sa kanang Medical Ministry 304. The work in the cities is the essential work for this time. When the cities are worked as God would have them, the result will be sitting on operation of a mighty movement such as we have not yet witnessed. So pagkanindot igsoon hulagwayon, no? Nindot kayong tan-awon igsoon ang nakitaan ni Ellen White sa iyang pagtan-aw sa mga bulaton nga kun kini lihok igsoon sa atoang palibot ang mga syudad. Mga igsunan, atong makitaan gyud ang pagkanindot sa kadaogan sa buhat sa Ginoo. Kay kung ato na kompleto igsoon ang maong presentasyon na ay mga 4.2 billion peoples in the world nga nagkinahanglan igsoon og kaluwasan. And now, asa ang atong maayong balita. Magpasulabay kita og igsoon og focus sa mga remote areas sa kabukiran. Kumusta igsoon ang pundok sa mga tao ining maong syudad. Mao kana ang nakit-an igsoon nga mga panglantaw nga giplasta karon sa atong manambag. O gidugang padrekson sa iyahang sulat dito sa letter sa manuscript, letter 335 na sulat ng 1904. Why should we delay to begin work in our cities? We are not to wait for some wonderful thing to be done or some costly apparatus to be provided. In order that a great display may be made, what is the chop to the weight? If we walk and work humbly before God,
He will prepare the way before us. So, klaro kay igsoon ang giplastar nga di na ta kinahanglan og sophisticated nga butang igsoon nga ato nang pabuton aron kita makastart og ebanghelyo sa syudad, apan ato ning tagaan lang yun o patagad base sa kabuton sa Dios. Kay kung mahitabo igsoon ang bulaton, ilabi din sa atong syudad sa Jinsan, pagkanindot tan-awon mga kaigsunan sa maong panghitabo kung kini atong malihok. Ug atong ibalik kining maong gipakita na ko nga statement igsoon ni Sister Ellen G. White nga aduna gyud siya'y perspective igsoon sa gitawag mission of God o gitawag missio Dei. Nga ngayon niya, in our large cities, the message is to go forth as a lamb that burneth. God will raise up laborers for this work, and His angels will go before them. So mga kanagsoon nga, klaro jud kayo nga ang Diyos mao'y nagdumala ini nga bulaton. Muna nga sa diha nga aton na tun-an atong Miyerkules igsoon o usab sa gipadayag ni Pastor Mike Antonio kagabi ang flow sa atong church kung unsa ang pagtagad sa pagbuhat sa syudad, mao gyapon igsoon ang flow sa gitawag nga i-plaster sa pasunod nga mga katuigan nga si Sister Enjoyt naghatag og confirmation may tungod sa paghatag og patagad sa syudad, nagpakita diha nga ang Dios mao gyud nagdumala ini og siya igsoon ang plaster og mga magbubuhat because this is God's work, this is God's mission. Ug mo na igsoon nga ang iyang buhat matapos gyud mga igsunan. Musugot mo sa dili ang iyang buhat matapos og kining syudad igsoon mapuno ni sa makatawhan nga mohimo sa pagdala sa bulaton. Ug mo na nga atong duyugan igsoon nga maapil o makaapil kita nini. Di na to tugutan nga ang uban lang ang makaapil. Apan kita gyud kita karon nga nadinhigson og naa karon sa mga balay nga nagtan-aw igsoon makaapil nga mahimong mga liber, mga katabang, mga ahente sa Dios sa pagdala og kaluwasan ngadto sa mga katawhan igsoon nga nagkinahanglan og kaluwasan. Apan ang atong metodo ang gisulti gyud ni Sister Ellen G. White sa Ministry of Healing, page 143. Christ method alone will give true success in reaching the people. The Savior mingled with men as one who desired their good. He showed His sympathy for them, ministered to their needs, and won their confidence. Then He bid them, follow me. So mo nagson ang principles nga giplaster igsoon ni Ellen White sa atong gitawag nga strategy. Unsa ato igsoon pag reach out ang palibot mao ang pamaagi gyud ni Kristo. Giplaster na igsoon nga si Kristo nakigduyog, nakighalubilo sa makatawhan og iyang gitagaw pagtagad ang ilang gitawag nga kaayo. Iyang gipadayag ang iyang simpatiya og nagmisteryo sa igsoon silang panginahanglan og usa pa na daog niya igsoon ang iyang confidence sa makatawhan og din usa pa lagi tawag musunod ngadto kaniya. So ingana ang prinsipyo mo ni atong business igsoon nga atong himuon sa pag reach out nining mga unreached people dinhi sa syudad. Na mo toy gilakbitan ni Pastor Mike Antonio gabi nga naay mga unreached people dinhi sa palibot igsoon nga nagkinahanglan sa atong presensya. Dili ingon nga dugan ta sa pagbinsay sa syudad igsoon unya kining atong gi huna-huna gi-assume nga ang tanan nakaduog na sa mensahe. Sa tinuod lang igsoon daghan pa makatawhan dinhi sa syudad nga wa pagyud kaduog sa mensahe. Bisag tuod nga puno ta igsoon o pag-ebanghelyo bisan sa social media, sa radio, sa media igsoon, sa television. Pero naapay daghang makatawhan nga wa pagkadungog igsoon sa maayong balita. Nga nagkinahanglan ni sila makatawhana sa atong pagpamisita, sa pagduaw, sa pagsuadto sa ilang pulianan. Ug muna nga kinahanglan igsoon nga daghan tang pamaagi nga mahimo according sa gihatag nga talento sa Dios sa matag usa kanato. Kay atong panimbasugan igsoon nga ang atong talento nga gipiyal sa Dios kanato, ang kahibalo, ang propiedad nga gipiyal sa Dios sa matag usa kanato
mahimo kana siyang ministeryo nga makita si Kristo sa atong kinabuhi. Muna siya nindot gyud nga mahitabo igsoon sa atong ebanghelyo sa syudad. Dili lang kay mo focus lang tayo igsoon sa mga program gyud nga mahitabo apan ang pinakakanindot nga each family o each member of this church sumala sa inyong talento nga gihatag sa Dios, sumala sa kahibalo ug mga propiedad nga gipiya sa Dios sa inyong mga kasunan. Inyo nang ipagamit sa pagserbisyo, then God will bless you. Ug daghan sa mga katawan makahimo sa pagkita kaninyo nga kamo iya gyud ni Kristo. Mao na igsoon. Naay usa ka kining politician, no? Nga ang iyang gimo igsoon naghimo lang siya og serbisyo sa pagdala og mga bangko panahon nga naa gani mga funeral service diha sa iyang baryo. Ang iyang trabaho igsoon magdala gyud og bangko diha sa mga pulianan anang mga tawo nga adunay patay, no? Sa ilahang mga pila ka adlaw nga paglamay. Mao gani ang trabaho igsoon, kada naay patay sa ilahang lugar dala siya og bangko. Sa diha nga milansad sa igsoon sa iyahang pagkamayor, number 1 sa igsoon, landslide ang iyahang buto igsoon, daog siya. So, kana lang nga klase nga hulagway, no? Kato sa political side sa igsoon. How about kung ato siyang gamiton sa atong ministeryo? Kung naaman tayo daghang bangkos ng pulianan, sa diha nga naay mga tao igsoon nga nagproblema o bangko sa ilahang mga lamay, atong ipagamit nga libre. Wata ka balagson nga that is a good mystery nga pila ka adlaw ila makitaan si Kristo nga atong personal luwas. Christ me to the Lord. Og di tangang wala kay son kay sumala pa ni Sister in White nga ang Dios nag-andam nag mga resources. Sumala pa sa insulting son sa Testimonies for the Church, page 100. Souls who have wealth will be brought into the truth and will give of their means to advance the work of God. I have been instructed that there is much means in the cities that are unworked. God has interested people there. Go to them, teach them as Christ taught, give them the truth. They will accept it, and as surely as honest souls will be converted, their means will be consecrated to the Lord's service, and we shall see an increase of resources. Mao kana igsoon ang usa ka milagro kung magalihok ta igsoon og atong himon ang mga ministeryo sa syudad, di ta angay mabalaka igsoon nga naay wa tay salapi kay ang Dios naay giandang mga katawhan. Og kana sila mga katawhan igsoon naara sa daplin. Nagpaabot lang nga sa diha nga atos lang maduulan, maminsahian, mahimos lang kabahay na pod sa atong iglesia. Tanawa lang atong iglesia sa Central Church igsoon. Kini siya ang the best example, no? Nga atong makitaan. Nga din sa nagkadugay ang atong buhat diri sa mga syudad sa akong adunggan, nagkadako ang nanghatag igsoon og salapi para sa ebanghelyo. Kay naa may makatawhan igsoon nga nadala o makatawhan usab nga napukaw ang ilang kasing-kasing og din ang ilahang mga bahandi ila nang ipiyal alang sa bulaton sa Ginoo. Mo na nga ang ato lang gyud makigsunan, mao lang gyud ang pagsugod. Ang kaisog sa pagsugod sa bulaton sa Ginoo, ang kaisog sa pagsugod sa ministeryo, kay kanang problema sa panapigson, ang Dios naanay giandam ana. Matingalang lang ta nga sa atong pagserbisyo magsunan, mahimo lang hapsay ang dagan sa atong bulaton. Mao kana mga igsoon nga dili gyud ta magpabaya ni nga bulaton apan ato ning tagaan gyud og prioridad. Gani ang plano sa atong sa Dios igsoon nga kita mahimong sama atong Samaritan nga lalaki igsoon nga naghimo sa iyang pagserbisyo. Ingon din Sister in White sa manuscript 14, iyan ning sulat atong 1897, nothing will or ever can give character to the work in the presentation of truth as that of helping the people just where they are as this Samaritan work. So mao ka igsoon nga mo ni siya ang nindot kay nga ipahulagway sa palibot nga atong ipakita igsoon sa kada kanto sa kada syudad sa tibok syudad nga ang Adventista adunay kinaiya sama sa Samaritan hunno igsoon nga andam mutabang nga way pagpili
walay discrimination, walay gitawag igsoon nga pagpanuko apan anda mo lihok, mo extend igsoon sa other miles para iyang makapot o patagad kining matawhana. Og munay plano igsoon, og nanay daghang mga syudad sa ubang dapit mga kaigsuhan nga naa nay mga ministeryo sama nini. Then anayari tambag igsoon kay mo ni siya mga tambag ni White nga unsa to pag-approach ang syudad. Sa manuscript 129 yaning sulat 1903, church school are to be established for the children in the cities, and in connection with this, schools provision is to be made for the teaching of higher studies where these are called for. So, mga kaigsunan, ang ATIS, ang Central Church, natay tulunghaan. And this is the best mataw na ito igsoon nga center of influence. Kay daghan igsoon ang mga pundok sa nagkalaing mga status sa kinabuhi o reliyon o kultura nga nagpatungha sa itong tulungaan. Ang ato nilang buhaton igsoon mo ang gitawag ang bridging. Paunsa ito igsoon nga kini matawhana nga atong na pa-attract sa atong ministeryo sa edukasyon, sila makahimo sa paglakang anang kaluwasan nga giandam sa Dios alang kanila. Labi na sa atong mga Muslims brothers, no? Ako ito nga natin mga Muslims sad nga nag-eskwela sa atong tulungan. So naagit tayo nindot nga contextualization igsoon nga atong ma-bridge kini nga ministry nga kini matawhan igsoon sa pila ka mga adlaw makaila kang Kristo nga ilahang personal manluwas. Unsa pa other nga mga nga atong iplastar ingon diri si Ellen White igsoon sa Testimony for the Church page 59, these institutions are to be God's memorials which healing power can reach all classes, high and low, rich and poor. Kana igsoon nga institusyon nga iyang diskutan mo na mga sanitariums, mga hospital. Muna usapod ang ikaduhang atong iplastar sa sunod igsoon nga mahimong center of influence. Then kini igsoon, kini nga part. Ingon din siya, I have been given light that in many cities it is advisable for a restaurant to be connected with treatment rooms. The two can cooperate in upholding right principles. So mga vegetarian igsoon nga stores, no? Nalabatan na din sa itong syudad igsoon, kining anatay nakitaan, no? Naipila ka mga area nga naghimo ana, naatay mga treatment rooms. Kana igsoon, mo na mga kusog karon sa ubang dapit igsoon, nga nagahimo nini nga klase nga center of influence, mga treatment room, ato na makita niya, o kana mga vegetarian nga mga restaurant. O sana igsoon sa gihatag igsoon nga mga challenges nga kini gitugutan sa Dios nga atong mahimo sa atong church alang sa pag-reach out sa makatawhan. Ingon pa niya sa dugang, I address Christians who live in our large cities. God has made you depositories of truth, not that you may retain it, but that you may impart it to others. You should visit from house to house as faithful stewards of the grace of Christ. So kinigson best ministry ang visitation. Mo pa ang best ministry nga makahimo ta og pamisita. Gina pasabot gyud o gina pariman gyud ni Pastor Antonio kanato nga kumusta man atong silingan. Nakaminsahe mo sa silingan, no? Umuna ingon nga lisod sila minsahian. Pero start tayo sa kitawag visitation. Visitation lang. Usa, atong ganahon ang atong kagalingon sa pagbisita sa atong palibot. By God's grace, iya kang giyahan gaman sa balang espiritu o din mahimo kang kahayag ngadto kanila. Dili man kinahanglan direksyon sa kining atong mission to the city o ministry to the city season. Di man gyud kinahanglan gyud nga mahimutang experts apan sumalapan ni pastor nga at least kabalog yung tagsoon kung unsa ang Biblia. Nga sa diha nga muatubang ta o bisita igsoon makahatag ta og ginagmay nga tambag mga pag-ampo nga mahimo silang mapanalanginan. Abi igsoon daghan ang napanalanginan sa diha nga nabistahan. Ako na masunan na experience sa inyo dinhi pero ako lang utod balik nga naay pulianan nga ako nabisitahan og nampuan. Gani ang imahan paghuman sa bisita igsoon ang inahan. Grabe ang pasalamat sa kuha. Pastor, salamat kay nakabisita ka. Kay tungod sa iyong pagbisita, ang akong mga anak nga nag-away itong panuna iyang
ang bana o asawa, grabe gid ang ilang panag-away. Kung sa diya nga naabot ka o nakampo, nasulbad ang ilang problema. So, wala tayong himo igsoon sa pagbisita. Igo lang nag-ampo. Pero nahimong solusyon ang maong higayon nga ang ilang panag-away na sulbad. So daghan ang mga mahitabo igsoon na ay mga experience na dunggan nga mag-suicide na unta, pero kay nabistahan, wala na hinayon igsoon ang maong pag-suicide. Tungod kay naay gitawag pamisita. Mao ka na igsoon nga that is the best ministry ang pagpumisita. Ang atong care group nga giugmad, giplaster igsoon, gihimo na siya para nga naatay kur sa atong church, ginagmay nga kur igsoon nga makahimo sa pagbisita igsoon sa palibot. Nagihimo nga programa si Lynn Giwet sa ihang sa diyang nga nagbasa ko sa mga sinulat, nakikita outpost ministry nga din nga kada kanto igsoon sa syudad butangan og usa ka madasigon nga anak sa Dios nga mohimo sa pagpamisita niana nga kanto. Muna iyang trabaho, kanalang dapita na ay in charge diya nga kanto nga ang iyang trabaho igsoon, mamisita lang ang dapita. So kana igsoon dako kana siya nga alihok sa itong church nga din makahimo ta sa pagkusog sa buhat sa Ginoo. Karon mga kasunan, atong i-plaster na sa inyo ang pipila ka mga videos nga mo ni siya ang resulta sa pagtubag sa uban na mga katawan sa ubang dapit sa pagbuhat o paghimo og misyon ngadto sa syudad. Og ilan ning i-contextualize sumala sa panginahanglan sa syudad. Naay mga posisyon anak zone pero Pastor Antonio na siguro bahala na kay ako lang i-present sa inyo ang mga example, mga nahitabo igsoon nga ministeryo, giunsan like son pag reach out ang syudad. So, kinahanglan ta og kining sounds para atong madunggan gyud ang mga kukabildo igsoon, mga interview nga importante nga ato sa mabalaan kini siya. So kini siya ang Life Hope Center dito sa Cairo. Nindot kay ilahang ministeryo inigsoon. So ato lang ning tagaag panahon. Help the people, help the community, and to change the lifestyle. Then the idea for Hope Center is help the people in three different areas: emotional, physical, and many of them have a language course, not only English but So mo kanigson ang kahimtangan dito sa Cairo, no? Nga ang ilahang gibuhat dito igsoon mao ang pagbuhat og usa ka building nga naa dito igsoon ang ilang programa sa pag reach out sa mga tao sa syudad. Tungod kay ang mga tao ninang napita igsoon gusto pud makatuon og English, ilaha naa sila gi-offer nga mga kining lesson sa English. Tungod kay ang asawa ini nga pastor kanang expert man sa counseling sa family, igamit niya po ang iyang asawa igsoon nga mahimong instrumento nga kini mga tawo nga sa palibot nga nagkinahanglan og tambag bay tungod sa pagbaton og mayong pulianan, malipayong pulianan, ana pod ang iyang asawa makahimo sa pag-advise. So simple lang nga ministeryo igsoon nga ilang gisugdan diha sa Cairo nga diha sa syudad sa dako nga syudad igsoon nga dako nga pundok sa makatawhan, nahimo nila igsoon ang pagpasundayag sa paglaom nga si Kristo ana agyud magahimo igsoon sa pag tagad kanila og muna nga nahimong madinaogon nga nakahimo sila og connection sa matao nga nakadala igsoon og kadaogan sa buhat sa Ginoo. Kabalo ka ang Cairo igsoon ang ilang kining lugar igsoon puno ni sa mga Muslim nga mga grupo apan
Bisan ingana ang sitwasyon, ang atong buhat dito nagalihok mga igsunan. Then next din nga video, muna siyang report ni Gary Cross, ang atong Adventist Director. Jeremy, thanks for talking with us. No worries. And this looks absolutely fantastic, and you're going to give me a guided tour. I will. Well, most welcome to. Let's go in. Okay, so the first thing that hits me here are these magnificent looking cookbooks. What's the story with these, Jeremy? Yeah, so about 3 years into the cafe, people keep telling me, Jeremy, well, we want your recipes. Can you share us the recipes? So I thought I'd do a cookbook and share some of the recipes from the cafe with people. And before I knew it, it got out of control and I had about 8 cookbooks. Wow. So they've been amazing. I probably sold about 180,000 of them. They've just been amazing on bestseller lists in New Zealand bookshops. And it's just a really great way of sharing, healthy whole food with people from the cafe. They're also my wife's favourite cookbooks. Oh, great. Good to hear. She says she loves them. And then on the other side here, we have what is going to be my breakfast in a few minutes. That's right. We just started a new breakfast menu. So we've got a whole lot of cold stuff here. We've got chia puddings. We've got a tofu yogurt, bircher muesli, fruit salad. We've got our own granola there. And up here's all the hot meals. We've got the best scrambled tofu in the world, which is the Thai scrambled tofu. We've got an apple porridge, Boston baked beans, and some roasties there with sweet potatoes. So it's a really, really yummy menu. Now, what are the principles that guide the type of cooking you do? So it's all about whole food, plant-based. So keeping everything as natural as possible. We don't use sugar. So for example, we sweeten things with date puree. We don't deep fry. We only use healthy oils like olive oil and coconut oil. We don't use very, very preservative-free. Just a great healthy way of doing it. Of course, we're vegetarian and don't use meat. Wonderful. Now, what started your interest, first of all, in healthy food? Well, I went to a health retreat with my wife in the early 2000s, and we kind of got inspired to just eat really, really healthy. And also at that stage I worked for sanitarium, so I kind of had a good dose of, eat healthy, you're going to live longer. So I wanted an adventure in my life, wanted to, love the health mission, so I decided to go on an adventure and start a cafe. Fantastic. Now, so you have this cafe here, and then you have a second one not so far away. Yes, one on Lawn Street, which is 2 blocks up. So basically mainly catering to the inner city crowd, so at lunchtime it's just packed with office workers and people. And the interesting thing is, people that come here are not vegetarian. Right. They're just people who want to come for healthy food. They're all meat eaters, but they appreciate the whole food, healthy diet. Okay, so one important aspect of what you're doing is to help people live more healthfully. Do you have a bigger mission? One thing I'd like to do is, I see a lot of kind of health-based cafes around the world try to start up, and often it's very, very tough, and they often fail very quickly. I know a lot of people have got in their heart and mission, they'd love to do this type of thing. And when I started, it was very difficult. It's a very, very cutthroat industry to be in. It's very, very tough. So I'd love to be able to, I'm trying to work on a model where I can share with people so they can actually take up this model, kind of like a franchise, and have all the recipes, all the systems, the way to make a business run really well so they can start and be successful. So that's one thing I'm working on at the moment. I'd love to be in a position to share with really soon. Terrific. Can you tell me a story of how you've connected with people through the cafe? Yeah, sure. Probably first I just probably get almost daily emails and contacts from people saying how I love your recipes, the cookbooks have changed my life, I can give my family healthy food they actually love to eat, which is just really great. I've had people crying saying you just changed my life, which is just really humbling to know that I've been used in this kind of way. And once we had a visiting speaker, Leo Shreven, come to Auckland, and I managed to invite 200 of my cafe customers to go to his seminars, which was fantastic to get that great message. Yeah, terrific. Now you have a presence in the media because of what you're doing, and so you can actually attract people to come to cooking demonstrations. Tell me about that. That's right, yeah, so I've tried different things like, getting health professionals in, that didn't really work. Tried seminars in the cafe, didn't really work. But one thing that really did work is inviting people back to my church and giving them cooking demonstrations. Okay. And I think the most I've had is 150 people turn up for a cooking demonstration. So people really love to learn and see you actually cook healthy food in front of them. So that's one area I do with the churches. And obviously I've got some TV programs now with Cook 30 on Hope and 3ABN that show people how to do it on TV as well. So really sharing how people can actually do it through TV and media. Fantastic. Now, you told me 180,000 books. Yes. Now, is that through the internet? Is it through bookshops? How? Mainly through bookshops in New Zealand, through the ABCs in Australia and New Zealand, and also I've got some on Amazon. They're on sale on Amazon in the States as well, the Revive Cafe cookbooks.
And they just seem to be selling really well. When I first started, I printed 4,000 in my first book. I'm like, oh, are these going to sell or not? But they just sold out within a couple of months, so I've really had a spot there with. And I think my style of cooking is very simple and easy, using whole foods. So people really appreciate that you can just get a few ingredients, throw them in a pan, and have a meal really quickly. They're not complicated. My style is very simple, so I think that has really resonated with people. Yeah, no doubt about that. Now, describe for our viewers where these cafes are located. So we're in central Auckland now, which is the central business district of Auckland. So Wyndham Street and Lawn Street, which is just off the main street of Queen Street, just in the main area where people come from all the businesses. So they're great place. Prime location. Good location, just off the beaten track, and it's really easy to get people. You just do fly drops and tell people where you are and do offers and things, and there's a lot of marketing that goes on to keep things trucking along. So mo tigsod ang usa sa mga ato nakitaan nga ministry nila tigsod sa pag-agi sa gitawag nato nga restaurant. Kini usab nga Prisma Church, usab po ni siya ka ministry nga naa sa mall. Ako na ni na plasta sa inyo kaniadto, apan gusto na kong magamit ison as illustration nga usa sa mga grupo sa mga katawhan dito sa Indonesia sa usa ka dako nga Plaza Hotel Igsoon, naa sila gihimo nga gitawag ministry diya sa mall nga ilang ginahimo ang pagserbisyo gikan sa alas 10 hangtod sa alas 2 sa hapon nga mukiter pud og 200 ka mga tawo Igsoon nga nagatambong. O gumana na naa sila mga paniadto nga i-share o sumala sa report mga Igsoon ang maong ministeryo hangtod karong panahon na nagmalampuson. Napoy gihimo ito nga Chinese ministry dito sa Indonesia gitawag Club Sihat o sa gyapon ni siya ka store nga sa taas na Igsoon naa diha ang church. Pero kung imo ning kuhaon ang history mga Igsoonan, ang hulagway ining kahimtang nga namugna kining gitawag Chinese ministry, pinagi ining gitawag nila nga pagliktura sa maayong panglawas. Nag-rent ang usa sa mga Igsoonan nito o kanang two-story building diha gyud sa kanang daghan gyud nga mga tawo Igsoon nga agi o ang ilang starting sa ilang pagministeryo nagatudlo lang sila og maayong panglawas. Muna na ang ilang ginahimo for 3 years. Tungod kay ang mga tao nakabalo na Igsoon na edukar na, labi na ang mga Chinese, ilagay mo ilang focus ilang ministry, nakabalo na Igsoon ug unsa ka importante ang panglawas, nangita sila og product. So tungod sa maong panginahanglan ni Igsoon, nakahimo sila og store nga mo ni karon ang ilahang center of influence dito sa Indonesia nga din ang buhat sa Dios hilabi na sa mga Chinese. Sumala silang record Igsoon, daghan na ang midawat ng Kristo. So muna ang mga example Igsoon sa atong city evangelism. Next dere ang usa ka wellness on the go van ministry sa New York. New York City is one of the most stressful cities in America. Since 1975, the Van Ministries has promoted health to 1.5 million people in New York State. Keeping this legacy alive, the Wellness on the Go van has been a relief for New Yorkers' busy routine. Hi, would you like a free massage? Offering free massages, blood pressure check, and health coaching, meeting people where they're at. Thought it was absolutely amazing. Just getting a free massage from a group of awesome people walking down the street was like an added and loved part of my day, I have to say. I'm feeling interested. I'm free relaxation, blood pressure, something. More than a health preventive service and education, Wellness on the Go is teaching people how to have a better physical, mental, and spiritual health. And so the subtlety of this, of giving service and not forcing anything on anyone or making anyone commit to anything or requiring anyone, is the perfect example of, what Jesus is teaching. And it was a very big surprise to find out that this belongs to the Seventh-day Adventist Church, because yesterday, for the first time in many, many years, I went to the Seventh-day Adventist Church that's here on 11th Street. It's a message from God trying to hit me over the head. We want to show the people the real meaning of the Christianship, sharing the love of Jesus through actions, because we love them.
And that's the kind of love that keeps us reaching out to people wherever we go. So next nga video. My guest is Pastor Sergey, and we are here in Haifa, Israel. And directly behind you, Sergey, is the Life and Hope Center. Yeah. Now, can you explain for me, where exactly are we located? So it's a very interesting question, because we were praying for a long time to be in the middle of the living life, I would say, in the middle of where people just walking and living and passing by. So we are locating now in downtown of Haifa, in a very, very popular place and street Ben Gurion. So thousands of people passing by here, we have all the nice restaurants here and the shopping center, and people living around, and of course we have the beauty of the Haifa, the face of the Haifa. It's the Bahai's Gardens. So we are locating just in front of Bahai Gardens, and many tourists just coming here, and it's very popular and very known place in Haifa. Right. So we're in downtown Haifa, beautiful street down to the water, to the port. The Baha'i headquarters, and right here. And right here, yes, we have Life and Hope Center of Seventh-day Adventists. And the beauty of it too is that it's so welcoming, because you've got the glass frontage here, and you can just open up those doors, and it's not difficult for people to connect. Yeah, this is what exactly we wanted. First of all, we don't have a wall that separates us and people. Each activity in the evening, when we turn the light on, and people just passing by and they see what's happening inside. Yeah. And for instance, during the week, we have a Bible class here, and we have a table, and we sit around the table, and we have a screen behind us, and on the screen we write, "Welcome to the Bible class. You're welcome." And people just walking by, and they see what we are doing. And one lady, she just opened the door, and she said, "If I could enter, because I saw the welcome, we have a Bible study class." And I said, "Yes, of course." Her name Nelly, and now she's preparing herself to be in baptism. No, baptism. Yes. Fantastic. In baptism, yeah. Wonderful. Why don't you take us inside and let's have a look inside, sir? Yeah, of course. Yeah, please. Thank you. Okay, so here we are in the center itself, and looking out here, I love to have the glass connection. That's wonderful. Yeah. This was from first time it was not usual, because we do our activity here and people just see what we are doing. But right. But later on I understood that it was very nice idea behind this, because what we are doing, we are open to the world, right. And people passing by, they see us. They looked up Life and Hope Center of Seventh-day Adventists, and today it's just a small task for us explaining to the people who are the Seventh-day Adventists. That's all. Right. It's like a prophecy. The stones will preach. Right. So the stones are preaching, so we are explaining the sermon of the stones. Okay, that's just wonderful. And Christ's method was that we were to mingle with people, and too often our Adventist institutions are separate from where the people are, but this is right in the middle. Yeah, we're right in the middle. And during the feast, we are using a lot to be with the people during the feast, because here, especially in this part of the Haifa, many people coming, to see the lights, to see the beauty of the feast, to sit in the restaurant and to eat something, to walk and to see the beauty of the Bahai Gardens. And we're using this. We are preparing some activities. And during the last Christmas and Hanukkah feast, we organized here an event. Inside we had an exhibition of paintings? Paintings, yes. It was 8 paintings from the beginning to the book of Revelation, explaining all the Bible. We have here a small classic concert, piano and violin, and we had the children. They sing songs together outside of the building. And during this activity, we received here in our building, this small room,
about 500 people visited us during 3 hours. Fantastic. It's fantastic, yes. Wonderful. And so what other things have you done in this space? You've had the art exhibitions, you've had music, every week you have Bible study. We have Bible study, and we're starting to have a movie club, when we invite people to see the movies and to speak about it and To discuss it. to discuss the subjects and everything. And now we have an idea to start a Shachmat club. What is that? Shachmat, it's a desk. A game. A game, Okay. desk game, yeah. Okay, oh, very Yeah. good. And downstairs, what is downstairs? Downstairs we have a nice kitchen, and once a month we have cooking classes. Okay. And before the cooking class we have here the theory. So once 2 weeks we have a lecture Yes, on nutrition and on nutrition and the food and the health lifestyle, and the second 2 weeks, we have a cooking class downstairs. terrific. Okay, let's go and have a look at the rest of the center. Yeah, you are Okay, welcome. Thank you. Okay, so Pastor Sergey, this is the next floor up, and what happens here? Yeah, actually here we have a place where the congregation meets together. Good. So And it's a during nice the space. Sabbath, we have 75 seats here, and more than 75 people coming. So they're sitting on the stairs here, they're standing in the corridor, but we hopefully praying that we will find a solution for this. I'm sure you will. Yeah. Okay, let's go upstairs to the Yeah. top. So Sergey, here we are on this beautiful rooftop. What do you use this space for? Yeah, in the evening especially, we use this place, the beautiful view of the Mediterranean Sea and the Baha'i Art Gardens. We use this floor for the social meetings, like family meetings. We invite non-Adventist families to be here because everyone wants to be here. It's the best view here, the fresh breeze, and we have tables and we finger food and we talk together. We discuss some issues, and it's Wonderful. yeah. And I would like to see one day a cafe here, a vegetarian cafe. What a fantastic location. Yes, probably yes. Yeah. Thank you so much, Pastor Sergey, for sharing with us. You're welcome. And viewers at home, please pray for this center. It's a wonderful location. It is connecting with the community, making a difference here. Okay, so motigson ang buhat dito sa Israel, sa Haifa. Ato nakitaan ang ilang center of influence nga sa ilang building gigamit gud legson ang tanang bahin alang sa buhat sa Ginoo. Muna nga kining atong wellness center dako kay ni siya igsoon nga gamit sa atong center of influence diri sa palibot. Muna nga ato nga iglesia dinhi sa Atis igsoon dako kay di mga pasalidad nga atong magamit alang sa maong bulaton sa syudad. Kining last igsoon nga presentation Pilipino ni Saison sa Manila nga church planter. Hi, good morning. I'm Ray Lord Reyes. I'm a church planter here in Manila, Philippines, coordinating church planting in our conference. I have been involved in church planting in the past 7 years, and I planted a young adult church here in Manila that has different locations and meeting in different locations. I was able to utilize social media to begin with in my church planting journey. I started connecting with people in the city through social media. Started looking for groups I could connect with. And in the process, I came across this application called Meetup. It also has a website. Meetup or meetup.com is a place where different groups connect to each other. If you go to this app, if you download this app or if you go to this website, you'll find different meetup groups. And so I started looking for groups I can connect with. Most of the groups here are organized by church and secular people. So I started connecting with these people until I realized I could actually also start my own meetup or my own meetup group. That's when I started organizing this group called Cafe Life. Cafe stands for Community, Authenticity, Friendship, and Experience. It's a small group idea, and so we started
connecting with different people. The idea is really to connect with young professionals and open an avenue for young professionals to connect with, hang out after work. So I started putting that on Meetup, and I was surprised. Young professionals, young adults started, showing up in our Meetup groups, and so we started connecting with a lot of young professionals. That's how the church plant that we planted started. Through that, we were able to connect with a broader demographic, mostly unchurched and secular. And through this application, through the Meetup, we were inspired to also form or to also come up with our own app. So my team, who are mostly young adults and young professionals, started developing this app called Cafe Life. So it's also available for download for iOS and Google or Android phones. When you download this app, this Cafe Life, you will find a list of different groups meeting in the city, and these groups are being led and coordinated by our members. And you would also see different discussion groups or different discussion guides as this is being used by our groups meeting in different places. Up until today, our church utilizes the use of social media to connect with a lot of people. We have small groups meeting in Zoom or Google Meet, and we are still meeting more new people through social media. Amen, Igsoon. Muragamay laman ang amen. Amen, Igsoon. Ato nakitaan ang different kinds of approach Igsoon sa syudad. No? Ato ning ipagawas ang daghang mga videos para ang atong church din sa Central sa atis makahunahuna Igsoon kung unsay maayo nga atong i-plaster nga ministeryo nga din kini nga ministeryo di lang ingon nga kausa lang apan sustainable nga ministeryo Igsoon nga mo himo sa pagkapot og daghang mga katawhan ni nga palibot. Hilabi na sa mga gitawag nga mga unreached group, mga subgroup Igsoon nga nanginahanglan sa kaluwasan sa Dios. Muna nga tungod kay kumpleto ta og mga pasalidad, ato lang tagaan og saktong plano, estratehiya og pagtuning zone, pagplastar sa demograph sa maong lugar kung unsay mga maayong approach og maayong pamaagi nga atong ihatag. Sa akong ipakita Igsoon nga hulagway lahi-lahi og anggulo ang ilahang pag-reach out sa palibot. Dili gina magparehas tungod kay kada syudad lahi-lahi og needs, lahi-lahi og sitwasyon. Muna nga atong tun-an kung unsay nindot, no? Nga mahimo nato dinhi sa atong church nga naagi sa heart of the city nga makahimo ta Igsoon pag-spread sa good news. Pinaagi Igsoon sa pagpadayag nga naatay center of influence nga maplastar Igsoon. Sumala pa ni White, we must do more than we have done to reach the people of our cities. We are not to erect large buildings in the cities, but over and over again, the light has been given me that we should establish in all our cities small plants which shall be center of influence. So, ang target Igsoon nga kunaman tayo mga proyekto, number one gid ang center of influence. Kaya muna siya ang kahayag Igsoon nga atong giplastar o gipaiwag sa palibot. O naamay mga katawhan nga mohununa ingani ang ilang rason, ingon ni White, nga kung mingunta nga murag wa tay kaisog, wa tay kusog, wa tay di katakapil, ingon niya, you may fold your hands saying, I am only a lay member of the church. It is a hopeless task for me to undertake. Muna kasagahan nga mga akanang excuses. Ingon pa ni White, but have you yoked up with Christ? Are you laboring in His way? Or let it no longer be a source of grief to the heavenly intelligence and to Him who has paid such an infinite price for souls that you refuse to be channels of light, that you refuse to cooperate with the heavenly agencies for the salvation of souls. But let us awake out
of sleep and put all our God-given abilities into the work, that it may be written in the books that we are redeeming the time, because the days are evil. If we keep our talents inactive, we lose all ability, nurturing and training workers to make use of them. The mind is a gift of God, designed to be improved and developed, that we may be able to enlighten others, but it may be perverted and misused in doing Satan's work. O na makagsunan nga, wala yung excuse ang matag usa. Kitang tanan kabahin sa buhat sa Ginoo o magpagamit igsoon according sa atong kahibalo. Bisag unsa na kahibalo, muna nga ato na siyang i-offer sa church as our ministry, o ato na siyang i-plaster igsoon, i-profiling nato kung unsay mga asa ta mo pasok nga ministeryo igsoon, o atong i-organize, o ato nang iparan igsoon sa atong palibot. Then God's work mahimong magmalampuson magagsunan. Muna ingon niya sa dugang, let forces be set at work to clear new ground, to establish new centers of influence wherever an opening can be found. Rally workers who have possessed your true missionary zeal, and let them go forth to diffuse light and knowledge far and near. Mao kanigson ang handom sa urban evangelism. Nga din kining atong pag-ebanghelyo, mahimo siyang gitawag nga atong batasan, atong kinaiya ang pag-open igsoon og kahayag ngadto sa atong mapalibot. O pinagi ining maong mga new approaches sa atong pag-ebanghelyo igsoon, then daghan ang mataw nga makahimo sa pagduol sa tilan sa Ginoo. Og din dito sa langit makigsunan, kitang tanan magamalipayon nga atong nahimo ang atong katungdanan. Samtang ang Dios nagbutang kanato, it is God who brought us in this place. Siya gud ang nagpahiluna nato igsoon sa ato sa syudad. Natay mga trabaho, natay mga negosyo, natay mga buluhaton. Ang Dios ang nagpahiluna niana. Gitagaan tag propiedad. Ang Dios ang naghatag niana. Gitagaan tag igsoon og unsang mga kahibalo. Ang Dios ang naghatag niana. Apan ang tuyo na nagsoon di lang para sa atong kagalingon, di lang sa paghimaya sa atong kagalingon, apan ang katuyuan ning tanan igsoon para nga makahimo ta sa pagministeryo ngadto sa uban. Ang ato lang himuon igsoon nga magiyahan ta sa mga bulaton nga pinaagi ni nga buhat igsoon, mahimo kitang magmalampuson. Di ta ingon nga kinahanglan makahibalo igsoon ug unsa ning kalibutan. Kay kaning kalibutan mahanaw lang igsoon. Ang importante nga kita igsoon andam kanunay nga nakahimo sa paghiusa diha sa Ginoo. Lastly, naay usa gamay nga sugilanon igsoon akong ihatag sa inyo nga usa ka gitawag na siya nga the best, gitawag na siya nga kanang manggialamon nga bata sa tibuok kalibutan, the wisest teenager in the world. Siya gitawag wisest teenager in the world. Ang naitawag son, nakasakay siya og plane, private plane. Nga naay usa ka piloto, naay usa ka batan-on ug naay usa ka pastor. Upat sila igsoon nagsakay sa plane. Sumala sa gilanon, lupad na ang plane igsoon sa kanginan. Paabot sa kanginan mga kagsunan. Sa diha nga naglupad-lupad na ang maong plane, mideklarar ang piloto, uy, ang atong gasolina hurot naman. So, kay hurot ng gasolina igsoon, kinahanglan gyud nga ang plane igsoon munaog sa gitawag nga kining sistema sa crash nga landing. Pero ingon ang maong piloto, kung unsay mahitabo, kinahanglan gyud nga na maka-eskapar ta ining dapita. Pero ang problema lang to kay tulo lang gyud ang atong parachute. Ako may piloto, ako'y una mo kabot sa usa ka parachute kay naman ko'y anak o asawa nga nanginhalan sa ako ang pagsuporta. Sumala sa galing son ang piloto ni unag ambak kuha sa parachute. Mitindog din ang usa ka batang gitawag the wisest teenager in the world. Ingon siya nga ako po'y ang musunod. Ako'y mokuha sa maong parachute kay ako'y pinakamanggilamon sa tibuok kalibutan. Og sa diha nga ako makalingkawas ining trahedya, ako'y makahimo og mga pagtubag ang mga virus sa palibot. Ako ang angay musunod alang sa maong kaluwasan. Kuha po sa igsoon og niambak. Ingon ang pastor, ako kay pastor man ko, ikaw dong batan-on pa man ka, pwede ka ikaw ang mukuha sa katapusan nga parachute.
Ako namang nahimo ang pakikatubang sa Ginoo, secure naman akong kalag sa Ginoo. So ako lay magpabilin ining maong plane. Ingon ang batanon, Pastor, Reverend, ayaw dadali sa imong desisyon. Kay abinimo ang katong wisest teenager in the world, ni ambak siya, dili parachute ang iyang gidala. Ang iyang gidala ang akong backpack. So mga kaigsunan, ang duha ka parachute, ingon naman batanon, naagi hapon. Safety tang duha, Pastor. So mauso na ang sugilanon na putol niya ng napita. Ang punto mga kaigsunan, nga di ta kinahanglan gyud nga atong lukpon ang kaalam kay balo propiedad nga naa ni kalibutan nga mahimutang ilado igsoon, mahimutang banggitan sa tibok kalibutan nga naman kay kining kalibutan na mahanaw lang nga sa diha nga muikyas sa mong trahedya sama sa mong batan-on mga kasunan nga lahi lang yapon ang iya nakuha, dili magyapon kaluwasan kay backpack man usay matoy mahimos backpack di man to maong parachute. So muna nga wa gyapon siya kaluwasan, wa gyapon siya kadaogan igsoon kay bisat unsa sa kamaayo sa iyang pangilas tibok kalibutan pero sipyat gihapon siya sa iyang nakuha. Mga kaigsunan, so tiyan tamo, kamo nga niya karon diri, kita karon nga namati karon igsoon sa maong pagtulunan. Kita nakahimo og maayong choice, nakahimo og maayong pagpili nga si Kristo nga atong gilagaran. Ang muna nga diha kita magpabilin igsoon, mo serbisyo, mo buhat alang sa iyang bulaton ining napos nga panahon sa pagsuporta sa urban evangelism. Kay niya nagson, dili kita masipyat. We will be in heaven. God bless.